Gingaon ta. Sardines with egg. Then buwad nga tuloy, put-put. Dayon, apapangig sa isda. Panga ba? Barbecue nga tiil, abidas. Akong kanon kina idukot kay nahinay ka ni Matiodor paglungag. Bulhot ang kaso ni Matiodor. Eh, ngaon ta? Ngaon ta rin sa sin, ha? Pangurus pa, pangurus. Pangurus. Buwad nga. Tuloy tambo kayo. Dito man nagikumpra ng carbon dapit sa ilan niya. Kuan. Pidra. Carbon. Ano na bang ba sa pidra? Tambo ang iyaha kuan. Isda nga mga kapangig ba? Nagluto sa Grinda og sardinas o buwa kaning itlog. Dayon. Kuan ba? Mix. Ngaon tanin nyo. Oy, day, diya, dilkoro. Saya mi kamulay sa aton day. Dugay na mi sa Manila. Pangasa isda day. Si Inday Mericor tumutod sa San Fernando. Napagod ka Tanga. Buwan na lang. Ano ito? Ani ba? Put-put. Pwede na ikuan. Kit-kito na mo. Okay na. Gamit na. Yaka-yaka lang niya ito style ha. Wapay bangko. Ang lamisa. Nabali ang tikas tiil. At ang ready mo ulit ba? Napagukod ng dagan. Yan, tul ang tiil niya. Kasi gano'n na. Mabubuhay. Put-put. Ay, mga ka! Brad! Ano siya si Brad, guys? Mukuhaan ka, Brad? Brad? Mupagnos ka to? Pagbo kayong panga. Pinatag. Gikan sa naligos dagat ba? Gigi sa bando, Judes! Mga unta! Panga, Judes! Ang ako. Kok ako dito. Awa, Jude, oh? Napailagan dito sa ref. Kisud. Hinatag man eh. Uy. Uy, sir, dalagit. Nga unta. Maestro sa CTU San Francisco branch. San Francisco branch nga CTU ba? Cebu State University. Sir, mga unta sir. Panihapon.
Ani hapon may karon ka. Go. Tanya pun tidak anak. Buat dulu ya. Panga. Okay kayo? Kaning mga tiil, paborito ni sa akong pare si Glinda. Day, baby. Dako kayo din sa isda, kay dagko man kayo kuan. Panga pura buyag. Tuna ba? Kaon kanina? Buwan lang. Tingin ka ba? Chopstick. Tuloy nga buwan. Tambok ba? Kabuyag. Si Manapidra. Oh ya baligya. Oh, yan. Makita ni sa Manapidra sa carbon. Dili bitaw chili dipit sa may estulis. Nya dapit. Nagpungko na siya tiguwang. Pulo sa gituloy iya baligya gisod sa nigo. Hapag ba murag hapag. Dito palit guys. Makakaming. Suway mo paglutuan ni guys. Sardines niya, butangag egg. Solve yun ang panihapon niya. Parisa din sa mga put-put ug tuloy. Kani siya pakapin rin ning pangakay, hinatag mo na. Daghan kayo. Ang ako anak guys, ang isuwa, paborito niya, kanigid. Tuloy ni Manapidra. Ang suka ni Madam Grace, wala namang madadiri naman sa amo balay sa bukid. Aslum kayo to, lamig isa to siya, itusluan na ng panganga isda. Suka sa lubi man to, pure yun. Hida ni Madam Grace, dito gikan sa mga sangkutan sa bukid sa San Fernando. Bana ni manaikit, amoy tig kuan sa lubi. Tig pakgot ba? Tigwa kay bana ni manaikit. Abtik lang gihapon mo kuwag tuba. Basta ikit no. Guys, simple lang ang pagkaon gud. Makabusog ba?
Grasya sa Ginoo. Sardinas o itlog, butangin ninyo og ahos og sibuyas bombay, guys, kay para humot. Lami ka unong kinamon. Adorni.